Hi guys, manjakan lang yung tanan. Karap ako ning bakod. Kaya gani ha, pag marag simba, natuog ko na rin pag uli kay grabe yung kapod sa magang lawas. Gahapon siguro kay nagparabay kog pangbrasa ang mga sapatos ug kanang naismagol. Ang ipanghinluan daan kay aron di tamtumon. Tamtumon man og di hinluan ja. Mulakaw ba ja kudari. Mao nang sa di pa kumulakaw hinluan daan ang mga sapatos nga bulingon, ismagol nga bulingon. Ug sa nila nga bulingon labhandaan pud mao ning bago nga tinanam ni nanay dares likod arang gamaja pa magpunuan unsa gamay ra pag udlot ganihan na to kog merkado kay nangita ko og kanang nay buwad nga mulmul mao may ganahan ni limuel buwad nga mulmul nga pinikas wa man ko kakita og kanang nay buwad nga mulmul. Agang gipalit board nga pinikas pero di mulmul. Wanto karang nay turiki ang tingali to. Unsa kay di mo bas limul ganahan. Ningen kong limul nga wa ko kita og karang nay board nga mulmul kay mo lagi jang ganahan. Agang nakita ang turiki. Ningen si Zadi nila mo kuno ko magdaog buwad. Maayo na pud na misi dandari. Jadi pud man mahong buwad agang bagahi. Padong na ni mura ko ning baguha. Makapahimo si Dani ag mga kaapu-apuhan. Nga mura ka man sining bago. Agpasyon grabe naghana ka og bunga. Nagdabos pud. Agbuwak nga bumbil kay wa na mamuwak. Tinguman naman. Kana kumbati. Kumbati pangahoy ay. Ating sundang kay puro huhuso makawas. Ganas ka pangahoy. Di sa karon nakakuhang kahusay. Dagga man lagi. Doon sa malayong bukid. Madunong ka na makapalit ni amang. Naman goy na natumba nga kahoy ba nga Unsa bing? Ug sa isa mong trabaho nagbalik, ikaw na si mga hoy pod. Halagod. Kapit mo buwan bing wa ka ngahoy bing. Mating gadi bing. Sa isa ka mong trabaho ka nagbalik. Kuno bing og di kumuli bing di wa pay kahoy mahitabo bing sige re palit hayas amang. Ha? Ay kapalit. Kapalit wow, why do Uy baw na eskwela la. Kinsa pa yung eskwela. Kami sa una kay mga humiinig ka sa barog Domingo daghan. Konsumo na na Lunes taman to Bernes. Katong eskwela pa mi. Tipo man di ay ni ay kuan mo siga ning kuan tay. Tipo Hika. siga ning tipo. Sige lagi. patay? Ang malbiring ang tinanong managhanay bunga. Hala, nagdabos. Ha. Ha. Hilaw palaman. Nga na rin teknik para mamunga ng inyong malbiri. Puungi. Kag mapuungan na siya, manggawas na ng mga bunga para dani na. Ha. Nang mga bunga na nanggawas na. Nga naghani bunga na. Hala. Si Bingbing na rin makakaon. O si Lexi, kay madto naman ko. Larga naman ko sa Manila. Na, naghaibunga dud. Kuan ni magkamunggay nay, puunga naman magbilamig dahon nay. Si magpunggap bisa na naman na. Daot na magmunggay si Hindi naman siya magigiring nay eh. na si punggay. Hindi na yawa lang yo. Ang ilaran nay, di na makita katong bahay nay. Ha? Kanamang Ag kamunggay nagipanghipa nay. abay. Abay ka. Tanawag. Nay, alam mo ba nay, doon kami sa malayo. Dana ba nay, nakita ko patay nga dako nay. Ikaw ba sa Anja. Umakit ako doon, maraming kahoy. Kan ito ana, itong bato ha. Ano si Ak nga. Ah, gito yung panghili ng uban. Yan. Sa akin yan, sa atin. Pwede rin ipungan ginagmay, pero adyan man ihurot. Tama ka ng bumbilis ka Si Bingbing na nay, di ako. Nagandi ang alegra nagmabuhi. Asa man ka pre? Panghili to ay Pre, Arton. Masada ka pre? Kanina mamangil ay nay. Oh, tatay na nag-abat-abat na, marag batang gamay. Hablo sa nagmunggay. Ay sa di na mada. Hindi naman siya makakapdo sa nay eh. Madaot na. Ako nang isa ugma kay baon. Hala sayang. Ano sayang man, nga may tamis. Saka makawan, sa may mga adi ay buhatag sa katilingban. Before you go to the Manila City, I just want to this my Nangkaers. The Utaners bang your
Kilatoris is killing. Wah, ito yung susugon dyan. Kasi katawa. Katawa mo ko na kagpatayin mo kagkuan. Bing, dragon fruit. Ang katawa mo ko no. Andu. Ano ba? Andu. Ang taran ng dragon fruit, taran na yung maani. Kanina tamo na yung dani. Andu. Na, sa unang tanong kong dragon fruit, pero gibagduhan laman. Wanan diha. Tawa ba ka? Ha? Wala patamnan ko naman para mapagduhala pa. Ay, ito pag ambong na yung bagjo. Sa una na to, ang tanong kong dragon fruit, lagi bagduhan, lagi lipad. Tagiro. Luwi lang magardin. Gibisaan lamang kuya sa ingana ragpurma, wag itiwas. Gardin na ninyo ka sayang. Nagaring palitsahan. So magardin din magkasapi man gajud. Basta magkugit labo na karong kating uwan. Uy bisan ano din kamuti, hindi ta drari. Ay! Pas ba yung warang kuana na ang kamong guys, sinuban? Hindi sa gulig buwad. Adi, lawuin na laman. Lawuy! Kaya ruma. Taga-agkuan. Energy. Ako tayo ito. Ako talaga. Kami tigakot. Kamu mga bata mo, kamu maarad og trabaho. Nay, patrabaho na sila sa basak, nay. Seleksi og si Bing patrabaho na sa basak. Kung naibuta sa Diyos, hindi pa maskwila magkamot sa basak. Tapos nagtulikod sa tundan, gunahan to. Kay, kamangan sa tagbarakan. Na ikaw, nay, sugod ka ron. Sige kaglingkod sa magbandar kas mga katawhan ni mo. Natusun. Or di mo sakit tayo mo tail, nga nara ka, nay. Siyempre, sigaw nga sana, Inja. Paliklihok ka pa, di na paliklihok ka. Maglingkod rin sa kanunay. Kamu mga servant mo, kamu maglihok. Bingbing, Lixi, Aisa, Te Ali. Kamis nanay, maglingkod ramis nanay. La. Ay hala. Rumor ko ka. Nga hoy, kapulay. Maglingkod ramis nanay ugma kamo mag-tan ramis nanay din na. Bahala ko. Maglingkod ramis nanay kamo wa mo isnak si kadlaw mo magbuna dari. Way undag di mahuman. Ana, ibutang nalikuran na ugma na duha kay. Lingkod ugma. Ila pag na ninjo. Wala pag-usay ko sa yung dito. Because of the gravity of the world. Yan na! Yan na! Ngari! Tabang day! Tabang na kasi na imong kaanyag. Di ka mo tabang dali. Nalagi? Di po mo tabang, oh? Tabang yan! Ano mo ko na mo tabang? Saan po nila, bay? Mansa? Ay, nay! Grabe ko dakil amrog turido nay. Pasaw. Daubi! Bunga ng uban. Hay, daubi isa! Dakil amrog turido. Una-una ko buna kay ugma maglingkod-lingkod na ramamit na nay. Ding-ding nagsi aliana na rin magguna. Ayan. Liksi pod. Tabang ko na liksi guna na. Na. Di ba sila pinagdima tabang guna pod. Kaya nga natin mga anak sa pobre, maguna man din na. Sadyo, nagkalamda alas 2. Alas 5. Alas 4 pa. Pamakod na 4 mo. pa. Dani na guna na mo. Ugma ha, kay Lunes. Ugma kay Lunes. Yung mabumuguna sa Liana. Yan na! Tabang ka guna! Kisama ba ka to? Saan ka to? Borna gayod, borna. Kapoy na rode. Pangita sa tusundang na gamay day ka. Inay mong mama day ka. Nga talaga kang panit. Nay, ganahan ko kay wailan dong ugma lagi kay maglulingkod ko mga dawaray. Kau, pangajos mong mama kau. Dapat gusto mo ito mga magkugun. Ahon na nga sa mitain dito to. Hala. Hala, talag kipot mo na. Di ano ko na rin nahilo na. Maligid. Ito. Kamu lagi maguna kay mo timid. O kadag na imid, dato ta. Kaya itong pagunahon. Hindi man tayo kasuldo. Kita kasi maguna. Kami ka dubulangan na. Humok. Ikaw Lexi, tabang paguna. Ha? Ini mo kung ka-grade 2 sa eskulahan, maguna na na. Di na para sa grade 1 nga di pa maguna. Maguna, manilhig nga na.
At timanan yung buwak na tukos Manila anza. Karang buwak ubuin na din jo. Utso pa rin natapuan na. Di lagi mo sila magtapo-tapo. Kakara ba diyang tapuan wala ka ugmaon jud. Pamaligya mo na ho. Liksi. Kapilua mo nagbuwad. Agarang batang tapuan wala ka ugmaon. Nah, manglimos ka jud mo. Luwa na ba dyan na manglilimos jud. Nah. Pabayluan mo na ho. Buwad turiki. Tapuan mo. Kaya kami sa una, grade 1, magkamot naman mi. Ay, sa gali, kamot na sa una po. Sa gali sa una, muluklugan na nagkahoy po sa kasako nga, agsang liog na puno na slusay. Kaya sa una, mangluod lahi. Kaya mawara makalit, yan uli magdanag sa kasakong kahoy. Nga nata ka mangluod ding. Kung mangluod din ta ka, muha kag kahoy dito sa kasako. Grabe mga motor na rin mong labay, gila mga asawa mong gakos man. Adlo, kag ilaw itong bing-bing. Maadyo mo guning nataral nga hinlo kadyo kay arong way haas mag saboy-saboy. Hinlo man ni sa unang katong nay, wa pa ko gibawalas doktor o patrabaho. Kung maalasin ko sakto sila ni Bing. Murahan, alasin ko. Basta kay ako, naguna na ko. Kaya di na kumukuha ma. Tabat abo, sa tapat dato, ibabaw. Nilad. Ay, So kung ka na ugma, paparit tag-tikit. okay. Bye mga Martes! Allah. Mga bang kaliksi? Manila. Napaglit ang kadumuraan eh, huwag kami mabilin. At ito nindo si nanay pasaputa. Liksi! O makita nindo nga si nanay mo ay nagtiga mo. Mo nagdengag nga na, naglutog suwa. Automatic. Hindi ka magpangaan ka muna na manghipa sa lamisa, maghinlo sa kusina. Manghinlo sa lababo. Nga na, adyon sa nanay palihol ka kasi sa namin nagdiga mo. Ang magdiga mo, di naman ang hinlo kay gazang kamot na init na nas abuhan. Bawal abasun, kadaot na. Maunang tabangan Diyos nanay. Baki! Kaya ba na baki na? Tawanan Diyos baki. Baki nga mo pilit sa mo. Kuha na. Oo nga, natanawa naman ni. Hadak pa kuno ay. Dakpas mo kunot nga. Di, kung salupin ka. Ano, milit-milit na bisag asa, uy. Diyan marong ka. Kuha tag salupin yan, ang dakpon be. Dakpa, kadakop ka imo. Nakabitaw, garahan ko na ng pagkakahimos. Lugo na? Dianay. Hanang bakit di mamutag pas duta nay. Anak mas kauhi magganang nay saka-saka. Uy, dya. Nay. Hanang ni bakit nay? Tagam karong piltan imong naong, uksuan. Tabaw lagi. Pak, naman kaniya gara-gara din diha. Nuwa. Di lagi ang dakpon kay hatag ni Lexi. Unsa? Tagang kaog. Orange. Nari isang unos day. Sabon nga orange. Wala na, buhi na. Ito na may na. Isagikan. Hinatag ko po to. Tambaw lagi kay lukso. Kasi naram na nagpargayo na daghan lagi na gilabat. Uy, ako intaw Uban, ang tata ng uban, nag-unaan naman sa isa. Akin na na. Unang-puna, mabukura na. Unang tuna, akin. Daghan gi klase. Anong mga dad na, rubilin. Dapat ah. Dapat daw ka bata ka klase pag naong ang siliksi. Murag Koreana. Ag si Bingbing murag Turka. Sana all. Sana all murag Turka. Hotdog. Apiro.